15 anyos nga tinun-an sa Mactan National High School sa Lapu-Lapu City, gitabangan og kulata sa grupo sa mga batan-on, samtang padu'ong kining mopauli sa ilang panimay pasado alas 7 kagabii. Sa kuha sa CCTV sa barangay, makita nga samtang naglakaw ang batan-ong biktima, uban siya mga classmates, may grupo sa mga batan-on nga misugat kaniya. Nakigistorya kaniya ang usa samtang ang ubang batan-ong sospek anaa sa iyang luyo ug maoy mikulata kaniya. Alauna sa hapon hangtod sa alas 7 sa gabii ang klase sa biktima nga grade 10 student. Nakugang na lang ang inahan kagabii dihang nagkadugo na kining gihatod sa mga classmates. Way matumbok nga rason ang ginikanan sa hinungdan nga nung gitabangan siya og kulata kay wa may gisalmutan kining fraternity o bakha gang ang iyang anak. Karong hapon mitahan kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong ang unom sa gibana-banang napu'o ngadto sa kinse ka mga suspetsado nga pulos mga menor di edad. Duha kanila mga tinun-an usab sa Mactan National High School apan sagad kanila mga out of school youth. Sa ilang pagtahan nakuha sa mga sospek ang pitsukorno nga gingong gigamit sa mga sospek nga gituhuang nakasamad sa sa biktima. Akong anak wala gid siya reason, wala gid siya katang nga reason nga unsay hinungdan. Ya mga ayan mga classmates mo lingon nga mao ni mauna suya-suya daw ana pero giijud siya katubog ma'am unsay rason nga anong ginana siya nya kani pong grupo karon ganiyaman mi sa mayor's office di sad sila mupuan kung ilahis puro bitaw na murag naglaban lang sila sa isig ka grupo nila ma'am ba.